Good day mga goys! Happy Easter Sunday na tong tanan mga goys! Hinawag nga nakasimba o nakapangay na tagpasalamat sa aton langit ng mga goys! Naade taron sa ato ang kinaunhan nga free range area mga goys. Nadiri ang ato ang mga nukins nga saksak sinagol lang mga goys. Gikan sa BA, Rhode Island, Sussex, Paramount Rock, and Shamu. Naaarin dapita mga goys. Halo-halo, harap sila ng mga goys. Lantawo, warag rada mga goys. Naalang gapoy. Nagsigi atong pangitlog ya mga goys. Ang kana mga itlog ya mga goys, ato na nang gibalik nga, ato nang gihimong tibol. Mga goys, wala na to na hindi salang sa atong fertile eggs mga goys kay ini na ayaw ka goys. Kanang mga nugka mga goys, di ka nagsibutan mga goys, according nila. Dirain, abtan na lang na sila mga pilahamans mga goys. Sige rin po itlog. Ang hindi na itong mga BM mga goys, muna na itong range area mga goys, atong breeding area. Nga ito ang mga BM mga goys, pagka-skill tanaw, waray na roster mga goys, tikas kayo. Ikan sa naisibo mga goys. Apili nga to ang mga Rhode Island mga goys. Nagtawa rin ko na roster sa atong Rhode Island mga goys. Pagkahamis. Pagka-choy-choy mga goys. Liwat ni go guys. Tawa na mga goys. Nagsige pa na ipagitlog mga goys. Wa pa man taghipo sa gitlog ng mga goys. Kaya buntag pa man. Unya patang hapon maghipo sa ilang mga fertile eggs mga goys. Tola sa silang ko anong mga kulagway mga goys o ganila mga eggs mga goys. Kining tapan sa ato ang breeding area mga goys. Muna atong free range area para sa ato ang mga pisuins mga goys na mga 2 months old and up mga goys. Pohon diri mga goys. Diri na to sila butang sa mani mga goys. Mani mga goys atong una actually, it is a third batch ato ang mga nukins mga goys. Kaya ang first na sika na humrot, magkahalid mga goys. Kini atong third batch mo ay nabutang na ito diri sa ato ang range area mga goys. Sila lagi makadirigin ring napita mga goys. Sila yung una magkatag-katag diri mga goys. Tanawa rin ring area mga goys. Pag ganindot, sambod ng mo, hinom na ng mga humay na mga goys. Wala na nagkanta nga humay ganang hadla-hadla mga goys. Og kining dapita mga guys ay likod gubahin na niya mga guys. Sumpay na datong orange area. Paisip mga panamahuman mga. Muna ato ang fourth batch sa ato ang mga gipiso sa BE mga guys. Month old ni mga guys. Muna po niya itong ikuno dito sa ato ang range area. Kini ato mga Rhode Island mga guys. Dili niya ang papisa mga guys kan Junjun Rosales ni dia sa kasatibul mga guys ako din pinalit siya para po mag-trading ta daily ma-inbreed ato mga pisuin sa atong mga nukins mga guys ug naa sa dadalay mga pisuins mga guys mga old ato ani nga papisa mga guys sa ato ang Rhode Island o Black Astrolope mga guys mo ni ato ka 5th batch na to mga guys. Ubay mga guys, 20 plus ka Rhode Island and 20 plus ka Black Astrolope mga guys. So, wala to mga guys. Happy farming mga guys!